Karon mga bay, nato diri sa shop ni Sir Chipoy. So nagkamulo siya og kuri-kuri. Pwede din sila Michael. So nagkuri-kuri siya siyang trabaho din. So ano para ato yung tindahan. Oy, 6 pa man yung signal. May signal, ay size pa man yung signal. Ako naman tayo palupad. Size pa man yung signal. Ako naman tayo palupad. Baton na ito mag-is. Pagwapo nagtingaw ko. Wala na piti-piti yun. Wala na piti-piti. Wala. Isog na kagtingog. Bagni na kayo. Kaya nagminar ato kay mo. Lagapak. So, kaya mo dagan niya ba? Sige, bago kayo adjustan na. Kasag na kaya mo dagan ba? Clutch lining. Kini kusog gini mo dagan ron. Kaili sa lining. Kusog na gini mo dagan ron ba? Kaya mag-G-set. The home point has been updated. Please check it on the map. Gis. Then okay. Take off. The home point has been updated. Please check it on the map. Hello guys. Welcome to my guys. Tadi sa tindahan ni Sir Richie Boy. Doon matuhab mga bay. Ato ni may speeders. Balik dapat tong baratuhon ba. Oh, Kuya mo kay kay mo dagan magiya. mula pa mamangga pa yung kunayon pa jud bangga. Katag ka na hindi masabot. Plastar. Dari nga side siguro tabi. Ito ba? Gabi na. Dito. Oh. Let's go, man. Nakatuan na. Babay na. Pila ka kilometer siya? 7.5 net. Di ba daw ka dito? Dito tingnan. Oh, madungog atong tingog dira nagsim tagtabi. Ha? Kaya pa dito lang dito. 7 kilometers? Oh. 7.5. Dito nakita oh. Kilometers. Ah. Kuan niya. Oh. Mabot. Sino dito? Ayaw. Asig. Di nakauli. Kita dapit sa landong di kita inita man dia parang tak kisilotan. Larang tindahan ni Sir Richie Boy mga bay. So muna yung tanawon dali yung side. Kita kayong Valencia oh. Ninyo lagi kayo. Mingaw kay Sandy man gid ron. Kuan may pista. Manay pista. Sa Breda. Daming kamera ba? Oo. Sige ka mahal. Kaya ti wala man naka-record. Yeah. Gago. Ang screen recording rin naka-record. Record na balik tabi. Uli. Yahak. Palpak ni pagkalupad. Seryoso pa kay tarag palupad ha. Uli.
Sa Lilion, may kasi masabot sa wire. May mga wire doon. Oo. Sakit sa wire ba? O gani. Ito raw, yeah. Yahat. Awas na. Ay, klaro. Langit ang sa wire ba? Awat naman. Sa mawa doon. Wow, may na-record. May pa na itong patras-atras. Atay. Wala na nakaplong ka dito. Wala na ma-record. Ang screen recording ra, madungog atong istorya. Ako ni ikaw niya. Ikrap ran ako. Ang screen recording. Truhan na to. So, mga yung tindahan ni Sir Richie Boy. Otro, tikto. Ay, klaro ni. tikto. So, namin diri sa Don Motohub. Okay, bye bye. So, oh, kita mo, Ner. Hindi may Di mo. Ay, kita. Pati kita. Ay, grabe po, di makita. Kita kaya. Tira. Yeah. Uy, klaro. Itong pagkalupara. Wala na. Boss, kita ka boss. Nag-admit ka. Kita kayo manabot. Hindi ka naman tayo pala. Paktisan yung mayo. Kaya di mo paktisan. Paktik yung sayanga. So, nasa diri nga nakalocate mga bay. So, kung gusto mo magpa-shop diri mga bay, daraw, kita na juga ini ha. Huwag ginilimbong. Marang side. Kitang ebidensya ni. Kani, padulong ni balay-balay. Ito ibalik. Pababa. Oh, mo ni kuya dong kanang uwak dong. Uwak imong kalaban ani. Tripan. Tripan ni sa uwak ah. Pasyon. Hindi nga side ah. Hindi nga side. Layawag na. Hindi mo busy. Ibirahan sa langgam, buwang nga langgam. So, dire pa Valencia ni sa nga side, din dire din tuyok ta pamalay-balay. Wala. Yung tindahan na yun. Tara, doon mo ito ka. Sino na sa tumama, kung dinay na kita kalat. Wala lagi daw wala eh. Hello, picture sana picture. Uy, dabot na day. Dalihan na rin. Landing naman. Testing na. Picture. Hapit na. Diner, diner. Kapit ka dra. Oh, kita iliwag ah. Okay, 1, 2, 3. Isa doon. Picture dyan. Okay. So, urangin. Dili na tagay si Gupirit sa tuwang panay. Kamu may kapo picturean din eh, boss. Yung mga mga tulibag-bag. Okay, 1, 2, 3. Okay. Okay. 1, 2, 3. Datra, 1, 2, 3. Heights. Taga na ito. Di na padakop ba? Di na padakop. Si ay bay. Sila goods. Kari tapi kari ka prenup bay. Oh, di na ito tangkas to. Oh, pag prenup ang pagkasal. Sakto pag ito video ni Ripata malang-alang. Plus 10,000 din eh. Oh. Plus 10,000 ang sa ang kasal. Hmm. Ang may drone. Yang nag-video klaro. Oh, yan. Pila ra ka Dora ka draw, dora ka ang video nga i-upload. upload klaro. 5 mil ako sa ato. Ting mahala di kay shot ting buangan eh. 20 seconds. Scott. Gamay ra kayo. Oh, ikaw ra kataro nag jet ski gara, tayo mo na dayon. Bato na mura tag nalang-alang atoy pag tan-aw bitan ako sa video mura short man kay tato sa
Pingis na pingis. Pingis, oy. Klaro.